Nanukad dinhi sa Claveria mga bay, lungsod sa probinsya sa Cagayan. So nasuri na to ang probinsya sa Cagayan mga bay, no, labi na ang importanteng bahin gikan sa Tuguegarao City ngadto sa Apare og sa ubang mga munisipyo ani. Og sa kada munisipyo ani mga bay, pulting ninduta sa development sa ilang munisipyo mga bay, no, labi na sa ilang agrikultura nya. Human ani ang atong punteriya na sad karon mao ang Ilocos, gikan sa Ilocos Norte ngadto sa Ilocos Sur. So from here from Claveria municipality to Ilocos, ato gining gi suroy ang ilang mga lugar mga bay, kay dinhi ta makakita og mga idea sa mga farmers dire kung unsa ilang mga development nga kini ato pud ning ma-apply sa atong probinsya, labi na kung moabot ang panahon kung buligan sa kahigayunan nga maarang-arang ang atong sitwasyon nga makaabag ta sa atong agrikultura, kay mao ni usa sa pinaka-importante sa atong food security matagusa nato. So malambuon mga bay, no, ang ilang agrikultura sa Cagayan, ang ilasang turismo ug mausad sa kuan sa Isabela province, nga dagko kay sila nga probinsya mga bay. So ang atong atuon karon mauna sad ang Ilocos, labi na sikat kayo nga vegan na city. Nanukad na mga bay dinhi sa Ilocos Norte, kining una nilang munisipyo gyud nga kining Pagudpud, mao na unang lungsod dinhi sa norte sa Ilocos. Kining Ilocos Norte mga bay mao ni baluarte sa mga Marcos. So samtang nagtan-aw mo ani nga tong video karon, kalingawi lang sa ninyo og tan-aw ni nga tong mga nasuroy, no, parehara sa dog kamo may nisuroy aning mga dapita. So samtang gisuroy tamo aning mga dapita nga akong nasuroy, ato ning hisgutan ning ubang mga isyu nga nahisgutan sa nakog una dito sa pag-live nako sa Facebook. So kini nga tong content mga bay murag doble, no, samtang akong gi-share diha ninyo ning mga nindot nga lugar sa atong nasod, double impact kay magisgot sa daog mga issue din nya. Kung sa inyong mga komento, welcome na din sa atong channel mga bay, kay kitang tanan concern ta sa atong nasod, gawas lang sa uban nga way mga pakialam. So ilaha sana may posibilidad sad nga wasad sila pakialam, kay lagi napulaan na siguro niya ning kahimtang sa atong nasod nga wagi alibyo. So may pagkatinuod mo sa ginano kay kita sa gidwa pa man sa gidaingon nga matag-usa ba nato kining niya gyud sa ground, kining niya sa grassroots, nakigisog paghihapon ta sa kalisod sa atong nasod. Pero sige lang, padayon lang gihapon ta mga bay, bisag sa kalisod sama ni atong gibuhat karon, di man niingon nga laroy-laroy lang ning atoa nga wagi igong hinungdan. Lawom kining mga hinungdan mga bay nganong ato ning gi suroy ning mga lain-laing dapit sa atong nasod. Daghan kayong rason ani nga atong gipangtuki ug unsay nga epekto ani sa matag-usa kanato. So ako diri mga bay lisod sab ko diri
nindot lang kinatanaw ng mga lugar, pero ako diri ga sama sab ninyo, naggalisod sab kay lagi sa ako na nang gisulti sa laing mga video na to nga lagi atong gipangandoy. Maunta kanindot naman lang gyud nga kitang tanan gyud unta maka-afford lang gyud unta nga makasuroy-suroy sa laing-laing dapit sa atong nasod. So samtang kana wala pa na mahitabo, marag mahog nga ulipon pa ta sa atong kaugalingong nasod. Ulipon ta tungod sa kawadon nga atong gisagubang pa karon. Pero wata kahibaw kung basin pa di mga 5 ka tuig ug unsa ba kaha kaysa akong pagsuroy-suroy sa laing-laing dapit sa atong nasod. Doon naman po ko'y nakita nga mga alibyo sa atong infrastruktura. Unya sa larangan sab sa agrikultura, doon na sab ko'y nakita nga kauswagan. But sa mga farmers mga bay, ang mga mag-uuma mismo, sila nagalisod sa sila. Ang ako lang gipasabot kining ubang mga kagamitan sa atong agrikultura kay medyo na high-tech na gyud. So ato lang tanawon, atong obserbaran pag maayo kung asa ta dadon aning gobyerno ha, kining namunuan sa atong nasod, dili lang sa atong presidente nga si Bongbong Marcos, sa atong vice president nga si Sara Duterte, ug sa ilang mga kaalyado, sa mga senador nga midaog karon nga gibutaran sa kadaghanan. Atong lantawon kung asa ta nila dalhon. So 5 ka tuig gikan karon atong makita unya na karon dili pa kay ta ka kuan, dili maglisod og hukom mga bay, kay pila pa man ka buwan ning paglingkod sa atong presidente. Pero hinuon mga bay, busy man kayo ang atong presidente, labi na nang iyang mga state visit, kay pipila ra ba ani murag controversial kayo ning ilang mga gipang hisgutan. Unya ang uban ninyo mga closed door meeting. So kana dihang dapita wa kay ta kahibaw ug unsa gina ug unsay kanang ilang gipanghisgutan, unsay ilang gipanghimo nga kana makaayo ba na sa atong nasod. Kita wa ta masayo na or unsa na ilang gisgutan para ba lang na sa ilang personal interest, awa sa damhibaw ana. So wag kitay kalibutan pa na mga bay nga tuwa lang gyud diha, mga obserbasyon lang, mga pangagpas. Pero kanang uban diha nga kanang gipublikar gyud sa atong presidente kung unsa na iyang gilibkas sa iyang mga pamahayag, aw diha ra kita kutob. Unya kining nasugdan sa atong kanhing presidente Digong, kay lahi man gito iyahan, no, literal man gyud nga iya gyud gipakita bahin sa kining build. Unya kining problema sa insurgency ug ubang mga kriminalidad, mga sindikato sa drogas. So way lipod-lipod nga gipakita gina sa atong presidente. Huwag gitaguan, pero kini laisan ni karon. Hinuon nagpadayon man ning gisugdan ni President Digong, pero lagi ang uban may question lagi kay mura lagi kuno ga hilom radyo kay tanan. Pero in actual daghan man po ng mga nadakpan po, di ba? So ato lang tanawon karon kay maglisod lagi ta ning magkuan ta mag buhi itag pamahayag nga kuan medyo silent ang kuan. Nawa sad sila daghan kayong mga discussion, gawas lang nga ng ilang
asa na sila ni adto, asa na sila ni bisita nga mga nasod. So anha ra gid kutob. Labi na gyud anang mga closed door meeting, wa gid gayo tay kalibutan na ng mga ingon ana. So mao ni mga bay, ay sigutan maulagi ni mga bay sa atong kini nga tong content mga bay nga kasagaran gid ani nga atong isgutan bahin gid ani mga politika bisag dili ta politiko. Ngano man kay di man gyud kalimod nga nanguha ni nga atong nasod mga politiko man gyud. Sila may naglingkod diya sa kagamhanan kung unsaon na nila pagmaniobra ang ilang mga proyekto, ilang mga posisyon diha. Unya sa mga negosyante usab nya usahay pod magapil-apil man ning ubang relihiyon, pero diferensya na sa hinoon karon no, kay murag dili na kayo sila mutingog, dili pareha atong mga nangagi nga mura bag ang relihiyon, mura na gid og maogi maoy nang hawd sa tanan. Oh, pero karon murag dili na kay sila ingon nga langas gigayo. Ambot naka bantay ko no, labi na gid nga wala na ni si kuan kini si Jose Maria Sison, ang founder sa CPP-NPA, nga diin maoy nakahatag og labad sa ulo sa atong nasod sud sa pila ka dekada. Pero niapay gamay kayo nga gikulbaan pud sa uban nga dili gusto kagubot nga diin nangandoy gyud og kanang kalinaw sa atong nasod. Gipangulbaan sa taong kinsa po'y musunod aning Jose Maria Sison basin hinuno niya og mulabaw pud ni. So I hope mga bay nga pahunong na gid unta ni no. I hope unta nga dili maglangan ang atong armadong kusog sa pagbuntog aning problema aning insurgency mga bay, kay paggawa gyud ayo sa nasod mga bay kung maunay maghawd kining mga kalihukan sa mga terorista mga bay. Huwa gyud ayo ang nasod mga bay, bisag asa ka gubot paslukot unya ang direktang mapiktahan kita in town. So I hope nga sa atong mga kapulisan, sa Air Force, sa Navy, mga Marines, mga military, mga Scout Rangers ug uban pang mga grupo sa armadong kusog, I hope nga dili mo maglangan untaan ni mga bay. Inyo unta dayon ning malihok kay gipangandoy in taon is kinabagaan mga bay. Pagkanindot naman lang gid unta sa atong nasod nga taas noota nga kini atong ipanghambog sa tibuok kalibutan nga unta gawas no nata niining maong bangungot nga problema sa insurgency mga bay. Kini nga punto sa pagkakaroon damgo pa ni mga bay, damgo pa ni natong tanan apan ang makapahimo nga mahimo ning realidad mga bay naara jud ni sa atong armadong kusog sa ilang hugpong nga puwersa nga unta tapuso ni. Kay nakamatikod jud ko mga bay nga kami intawong mga pobre nga sibilyan kung asa mi masuroy aning mga nasura usahay maamong pa mi. So sa pagkakaroon mga bay makaingon ko nga dili pa kayo ta ingon nga tantong gawas nun kay niya pa ning mga problema ha mga bay. Mauna nga ato lang ning isalig mga bay no sa mga kapulisan, sa mga kasundaluhan, sa Navy, mga Marines, sa Air Force ug uban pa diha nga kinahanglan nga mag-usa mong tanan ani kay kamo maoy among gilauman nga mabuntog na ning problema ha. Unya gawas anang insurgency mga bay, gawas anang problema ha, lain bagid kining bahin aning mga illegal no, usa na gid ana kining drogas nga diin gisugdan na sad ni sa miagi natong presidente sa makabungog niya nga tukhang nga gipanguluhan ni Bato de la Rosa nga diin karon senador na. O gani di palang dugay nga mibuhi og pamahayag si Senator Bato de la Rosa
bahin aning problema ha aning drugas mga bay nga murag nibalik lagi ko no. So kining problema ha mga bay duha ang atong gi ambisyon mga bay, ang atong gidamgo nga unta mabuntog na ginunta ni. So kana ato nang gilauman ug naara gina sa ato ang kahupungan sa atong armadong kusog kung unsaon ni nila pagtrabaho. Kita mahimong gawas nun aning problema ha. Kay klaruhon ginato mga bay kining kalihukan sa mga terorismo o kining mga durigista mga bay, wa gid tay makuha in taon ana mga bay, wa gid taon tay mahimo ana labad kay nasa ulo kunya nakalisod para ba ani kay ang mga politiko na to ani himuon pang mga pahoy ani mga tawhana mao na hinoy palihukon o pagkapait sa usa ka nasod kung kana mao na sila mangulo. Tanawa ng ubang nasod sa Middle East o ubang mga nasod diha sa Africa o sa Southern America, tanawa ng mga nasura mga bay nga nangulo na dihang mga kuan kining mga drogista o mga terorismo, di ba piltig yung paita sa ilang kahimtang mga bay. Dili makatarong og buylo ang ubang mga politiko nga gustong matarong ang ilang kagamhanan kay dili mang tanan mga politiko mga bay nga mga abnormal na may mga politiko pod nga tarong nga gusto kalinaw sa atong nasod. So kamo diha mga bay, unsa may inyong imahinasyon diha? Unsa may inyong imahinasyon sa atong nasod kung wala na ning problema ha? Kana bitaw maglakaw ta nga libre na kaayo ta. Unya bahin pod sa atong infrastruktura nga diin kung magabi na doon na nauntay mga suga, hayag kayo atong kalsada. Unta diha sa DPWH daghan pa kayong mga kalsada diri sa atong nasod nga ngit-ngit kayong agian nga diin maoy ampay aning mga tulisan mga bay nga kung kinsay ilang biktimahon natural anha gina sila mo poste sa mga kalsada nga perting ngit-ngita. Unta lang tawon ni sa atong ahensya sa DPWH o kinsa pa mga gipangtahasan ani sa atong mga opisyal nga unta nga tagaan og kahayag na ni atong kalsada mga bay kay nayuban ngit-ngit lagi kayo or butangan na dihag ka ng mga nindot kayo nga design unya safety kayo tang maglakaw. Dili lang paninduto na to ang kutob lang sa terorismo naman. Sa atong turismo. Dili lang kutob sa turismo mga bay ang paninduton kundi kining kalsada ginato kay nasugda naman. Di ba sa build gipalapdan na daghan ang kayong mga bypass roads gawas lang sa pipila pa ka mga kalsada nga wapay development. Pero at least no na kuan na gid na lapan na gid atong mga kalsada niya unta lagi. Ang akong concern gid ani nga pahayagan gini. Kay mao na nakita nako sa pagkakaron nga pagkadaghan sa kalsada nga ngit-ngit gid kaayo. So dili man gid tingali na lisod no nga kung gamiton lang siguro nato kanang mga solar nga suga ba. Nga diin maglakaw ta ng magabi kay para in town pod nga dili risgo sa mga kanang mga nanarbaho nga panggabi nga muuli sila safety ang atong mga kaigsuonan sa kana usa na sa atong gidamgo mga bay. Unya dili lang sa mga manarbaho na mapoy ganahan mo sorry kana bang ikagabi na maglakaw ta diasdan nga hayag ang kalsada. Dili risgo, dili delikado. Rock and roll na tong tanan mga bay gikan sa Cebu atong gibisita ni nga Ilocos Sur ug namihit nato ning mga Ilocano. Bay, kumusta bay? Kumusta bay? Kumusta? Okay lang ba bay sa sa pagkaibigan natin bilang ako isang Cebuano? Okay lang, walang problema para walang problema no kasi Pilipino yan tama. Yun ang hinihintay ko na sagot. Hindi ko lang sinabi ito naunahan mo ako. So
Itong Ilocos bay marami namang magandang lugar, no? Marami. Sa buong Pilipinas, isa sa mga pinakasikat dito itong Bigan. Bigan. Sikat. Yun ba ang capital city ng Ilocos? Parang sentro ata ng sentro. Sentro siya. Bigan. Bigan. Oh, kailan ang pista doon? Medyo matagal-tagal pa, no? Tagal pa. Pero itong itong Ilocos, kaya din sa Cebu at sa ibang bansa, itong Ilocos, marami na itong napatunayan sa larangan ng mga music, di ba? Dancer, Kultura ba? sa sports, marami din, di ba? So, proud tayo na Pilipino, no, na galing sa Ilocos, may ipapakita, may ibubuga sa ibang mundo. Di ba? Kasi pag ano ang ginagawa ng mga Ilocano, mag-reflect yan sa as a Filipino. So proud tayo dyan. So sana na mayroon pang ibang mga Ilocano na din, susulbong din, gaya din sa mga Bisaya. Bisaya. Oh, at isa sa proud natin na hindi natin kalimutan, yung presidente natin Ilocano. Tapos ang vice presidente Bisaya. So nagkaintindihan tayo dito. Di ba? Pantay-pantay lang, di ba? So ngayon ba sa tingin nyo, malaki na pinagkaiba sa gaya ng dati kasi mas disiplinado na ngayon. mas peaceful na ngayon. Oo. Disiplinado lahat ng tao. Kasi nung una, ang pangit Puros gera lahat. Oh, gera, tapos may mga adik, yung mga Kalat-kalat. tapos may mga rebelde pa. Yung mga idol hindi natin nagustuhan. Oh, hindi natin alam kung ano na. Wala namang problema sa pagrebelde, basta hindi lang yung Wag lang. ng mga armas tapos hindi pangit na. Yung pagre-rebelde lang na hindi natin nagustuhan lang sa ibang opisyal lang. Hindi natin lahat din natin kasi yung matitino naman ang ibang opisyal natin, di ba? Yun ang yun ang ambisyon natin na sana sa ngayon medyo hindi pa natin naramdaman, pero inambisyon natin yan na sana makamit natin yan, di ba? So darating ang araw, nakarating ako dito sa inyo. Ako ba, nag-wish din ako na sana Makarating. Pero natupad na rin. oo. Hindi naman, ang ibig ko lang naman sabihin na kung maihaw na to sa kahirapan, yung bang bakasyon na kahit saan, gaya ng mga Koreano. Sana ipagtuloy mo lang yan para Oo. tataas ng tataas ng squad. Oo. Walang araw. So I hope din na magsikap lang tayo at darating araw, baka punta tayo Cebu. May Facebook na tayo, sabihin nyo lang sa akin, basta tayo, maganda tong, masaya tong nagpa-feel kayo tong saan-saan, di ba? So pasalamat din ako sa inyo, bay, na kinakaibigan nyo ako. Walang problema. At meron akong Pilipino. payo sa inyo, bay, yung kung hindi nyo mamasamain, kung okay lang sa inyo, maniwala kayo sa hindi, bay, kahit ganito lang ako, wala akong sugal, sigarilyo, inom, wala ko yan. Hindi ko naman pero kung hindi ko rin alam, Sa ibang tao na yun, kung Oo. anong husga sila. hindi naman, pero mas mabuti na kasi may mga bata na nakatingin sa atin. Sa akin lang naman yan. Ibang tingin ng mga tao. Mas mabuti yung may ganyan magtingin pero pero hindi mo alam, wala palang bisyo. Yung ganyan ba. So ayaw ko lang sa mga So may ba kayo? Kung yung nyo, may shout out ba kayo? Sino mga nyo, mga kakilala lang? Mga tropa namin na hindi nagkasama. Shoutout sa mga tropa. Na hindi. Sa mga tropa namin. Yung mga kakilala nyo. Yung itim ng baran. Sino pa mga kagrupo nyo? Makailan. Sila nakasama. Baka hindi na. Sila man sila. Dahil sa dami na. So shout out sa lahat ng mga Ilocano. Proud to be Ilocano. Proud to be Ilocano. As our President, Bongbong Marcos, as an Ilocano. And our Vice President, sana yung maging presidente natin, Bisaya pa rin. Sana maayos na ang ating So, kaninyong tanan mga bay, sa ating lahat, rock and roll na tong tanan, mga bay. So ato lang na interview og kadihot mga bay, no? Kining mga Ilocano nga atong nahimamat. So murag gachil-chil rasan mi aning mga Ilocano nga ato nga naamigo dire. So padayon ta mga bay sa topic nga atong gihisgutan kaganina. So kana ato na nga gipanghinaot nga
anak na gid unta padung ang Pilipinas mga bay. Di man siguro lisod ning atong gi pangdamgo mga bay kung lihokon lagi ni sa mga awtoridad. So kana kung ingunana na ang kahimtang sa atong nasod nga hayag na ang mga kalsada sa Pilipinas, the more nga daghang mga investor ang mobisita diri sa atong nasod, kay diha makita nga paspas ang dagan sa ekonomiya sud sa 24 ka oras. Kay magabi hayag kayong kalsada, dali ra kayo ang pagpaandar sa atong komersyo dinhi sa Pilipinas mga bay. So dili lang sa turismo, sa ekonomiya, nya safety, hasta sa mga kabataan mga bay. So ayo punta nga nakita na sa atong mga official kining mga problema ha, kay mao ginay nakita nako sa akong pag suroy aning ubang lugar sa atong nasod. Nya lain pang problema nako kining bahin sa kining mga CR mga bay. Pastil lang pagkadaghan na yung ambot og di ba ka concern ang atong mga opisyal ani. Nabantayan ako kini mga public bitaw nga CR sa mga munisipyo kabarangayan, daghan kay mga CR nga gubaon, kuwang sa tubig. Murag wala kayo magkaban na ang mga opisyal ani. Dapat gid unta nga kining atong mga CR paninduton unta ni, tarungon unta ni. Kay ang mga CR nga perting mga hugawa nya gubaon mo reflect ni sa mga politiko nga naglingkod diha nga ingunan na pud kahugaw ang iyang posisyon, wa sila pakialam. So kini mga bay importante po ni mo ni na matikdan ginako kaning mga CR bitaw basta mga gubaon nya di man tanan pero kasagaran yun. No, kasagaran sa mga CR nga akong nakita nya gawas pod sa mga CR kini pong bahin sa kuan kining mga waiting shed mga bay. Nakita sab nako kung unsa ni ka importante diha sa kalsada. Dapat nga ang kalsada mga bay naagi di ay mga waiting shed, kay naay uban kalsada nga lagyo ag waiting shed pila ka kilometro nya napay uban pwede pang batia. So dapat gid sa tingali nga tagaan ni og igong pagtagad sa atong mga opisyal nga kining waiting shed i-appeal na lang pud ni sa pagpanindot sa atong turismo. Or di ba kada barangay panindot tay sa waiting shed. So nakita nako unsa pud ni ka importante mga bay. Kay naay ubang waiting shed nga akong nakita perting batia. Ang uban walay atop. Nasay uban mga nindot pug gayo dinhi sa Ilocos, ubay-ubay kog nakita na diri. Nya diha sa Negros daghang kay waiting shed diha nga perting batia nya perti pag yung pagkalagyo So ang gipasabot maguna ko ani mga bay kining mga politiko kung concerned sila sa ilang mga constituente, kay ang ako manggong namatikdan na ni kana bitong mag-uwan mukalit lag uwan niya ang mga tao in town magdagandagan kung asa sila og kapasilungan. So dinhin ako nakita unsa di ay ka importante ang mga waiting shed unta tagaan ni og pagtagad sa atong gobyerno. So kung ang atong nasod mga bay nindot kayo ang mga CR unya ang mga waiting shed na to nindot og mga disenyo hayag, dili lang ang waiting shed mao'y hayag kundi hasta ang mga kalsada hayag pod. Pasti lang pagkanindot sa atong Pilipinas ba no? Labi na jud nga madayoning kuan kini mga tag-as kayong taytayan gikan sa Iloilo ngadto sa Guimaras padung sa Negros. Unya kining giplano nga umaabot pohon from Negros to Cebu, unya Bohol to Cebu.
naa na po yung mga taytayan. Kung magsumpay-sumpay na ang tanang isla sa atong nasod nga diin pwede na tang makabiyahe bisag asa, nga diin ato nang ma-afford ang mga lugar nga gusto natong adtuon, mga tourist spot gikan sa mga beaches, mga kalasangan na to, no, mga mountain resort, paninduton pag-ayo, atong mga waterfalls, mga lakes nga i-develop pag maayo. Nya karon unsa may kapuslanan ana nga perting nindutaan na unya ang mga CR sa munisipyo ug sa mga kabarangayan perting batia, perting hugawa. So lain kay bay no makamansa sa atong nasod. So ay kapuslanan kung nindot kayo ang pag-promote sa atong nasod aning tourism. Nyang kalsada na to, ngit-ngit kayo, walay mga waiting shed, so maka-feel gyapon ta nga murag dili ta safety. So kana mga bay, I hope nga gi-appeal na sa atong mga opisyal nga diin panahon sa eleksyon maunay ilang mga gipangsaad nga paninduton lagi kuno nila ang atong nasod. So atong tanawon kung unsay ilang gipasabot nga nindot, no, paninduton ang atong nasod, ila bakhang personal interest or unsa nay kanang ilaha sa ila lang kaugalingon, or kini bang sa kinatibuk-an sa atong nasod nga atong gipanghisgutan karon. Kay baya mga bay kung manindot ng kining atong mga concern karon, kining bahin sa waiting shed, kining mga CR na to, kining atong kalsada, maka-benefits man po ng ilang mga kaparintihan siguro, ilang mga kasilinganan kung bisag asa sila muadto anang nasura. So imagine na lang yun ninyo mga bay, gikan sa norte sa Batanes ngadto sa south sa Tawi-Tawi, kung ingon ana ka malambuon sa pananaw pa lang nato daan nga hayag na kaayo ang kalsada, unya nindot ang mga waiting shed, unya ang mga CR nindot ug ayo. Imagine na lang kung unsa ka nindot ang atong nasod mga bay. So I hope unta nga tagaan ni og pagtagad sa atong gobyerno, kay mao ni akong nakita sa Pilipinas mga bay nga diin ko nasuroy kini nga atong gihisgutan karon. So importante kayo na mga bay. So mao lagi na hingusgan ning kuan kining mga kriminalidad sa atong nasod, kaabag dinhi dako kayog papel ang atong armadong kusog. Kay kung naa pa ng problema ha sa mga insurgency mga bayo, kining uban nga mga drugas kining mga adis magunsa man po ng kahayag sa atong kalsada nya nindot kayong mga CR nya naatay mga waiting shed unya naa lang gihapon ang mga problema ha. Mao man ay maghugaw-hugaw mga bay kung unsay mga proyekto sa atong gobyerno, mao man ay magdaog surambaw sa mga proyekto sa atong kagamhanan. So kinahanglan nga kana dungan nga buhaton sa atong gobyerno nga diin isipon sa atong mga opisyal nga kitang mga katawhan mahimot ang tipik og kabahin nila, dili kay kutobra sa pagkabutante ang ilang panglantaw nato. So unsa may but pasabot na kuan nga mahimot ang tipik og kabahin nila, ang pasabot na kuan na di maghimo sila og mga livelihood project programs baron bahin ana aron naabot tay matabang. So pwede man siguro na no kining bahin sa atong kalsada mga waiting shed atong mga CR nga ipaagi livelihood project program aron mahimot ang part ana nga diin makatabang po na sa unemployment, makapanindot pa sa atong nasod. So I hope nga naapod sila anang idea ha. So doon na ba'y kuan ba, doon na ba'y kausaban yun, dili na pareha sa mga nangagigin na to nga perting pagkangit-ngit na yun sa atong kahimtangin taon nga layo kayo gintang ning mga botante ug sa mga opisyal nga mulihok lang ang makonerya sa mga botante panahon lang sa eleksyon, kung dili ato na siyang biyaan.
karon mauna ni ang panahon nga kay unity mangga, di ba? Unity mangga, so dapat mag-unite na ta nga mao ni usa sa konsepto unta sa mga opisyal nga nangulo sa atong nasod. So ang pagpanindot sa atong mga waiting shed, sa pagpahayag sa atong kalsada, mga CR nya mawala na ning ubang insurgency, i-appeal sa pag unity kining mga sama na to. So mao nay usa sa mga unifying factor nga akong nakita nga dihaan ng dapita mulambo jud ang atong nasod mga bay. So kana mao nay akong nakita gyud, naobserbahan ako sa paglibot ani nga nasura, mao nang nasulti ni nako kay mao nay mga kakulangan sa atong nasod. Daghan pa kayo og angay nga buhaton nga diin makaamgo ang mga yanong tao, mga butante nga naagid di ay tay responsibilidad. Apan unsaon man pagpakaamgo sa atong responsibilidad kung walay mga opisyal nga muagak ani nga maoy mangulo nga kita di ay naagid di ay tay obligasyon niining atong mga gipangisgutan karon. So I hope unta no nga mahitabo na. So ato lang sa nang obserbaran mga bay kung unsa kahay epekto aning tanan, labi na gyud nga paspas kayo karon ang evolution sa atong high technology. So ug unsay mga kauswagan sa ubang nasod subay sa pag-irog sa atong panahon, kana nag-agad lang pud na sa atong mga opisyal mga bay. Unya sa atong mga pagbisita sa ubang mga lugar, igo ra kita sa pag-obserbar og maghatag buta og mga opinion base sa atong mga na-experience. So atang ilang niya pohon mga bayno sa atong video pohon. Diri lang sa kukuto mga bay og rock and roll na tong tanan mga bay.